Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw. Unya mingon si Jesus sa mga tao ug sa iyang mga tinun-an, ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moises, busa kinahanglan tumano ninyo og sundon ang tanan nga ilang isugo kaninyo, apan ayaw ninyo sunda ang ilang mga buhat, kay wala man sila magtuman sa ilang giwali. Nagbugko sila og bugat nga mga karga o gipapas-an nila ang mga tao, apan dili gani sila mogamit bisag usa na lang katudlo aron pagtabang pagpasan sa maong karga. Himuon nila ang tanan aron lamang pagpasigarbo ngadto sa mga tao. Tanawag unsa kadagko sa gisudlan nila sa mga sinulat nga mga bersikulo sa kasulatan nga ilang gibutang sa ilang mga agtang o gibaligtos sa ilang mga bukton, ug tanawag unsa kataas ang sidsid sa ilang mga sapot. Gusto sila sa labing maayong mga dapit sa mga kumbira ug sa mga linaing lingkuranan sa mga sinaguga. Gusto silang yukbuan o tahuron dito sa mga merkado, og nga ang mga tao motawag kanilag magtutudlo. Ayaw kamo pagpatingalag magtutudlo, kay kamong tanan managsuon man og usara ang inyong magtutudlo. Og dinhi sa kalibutan ayaw tawga si bisan kinsa nga amahan, kay usara ang inyong amahan nga atua sa langit. Ayaw usab kamo pagpatawag og pangulo, kay usara ang inyong pangulo nga mao ang Mesiyas. Ang labing dako kaninyo kinahanglang mahimo nga inyong sulugoon, og ipaubos ang magpataas sa iyang kaugalingon, og ang magpaubos ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Sa atong tubag sa Salmo ningon ta nga tan-awa giunsa pagpanalangin sa Ginoo sila nga mahadlokon kaniya. Kada nato simba, kada nato ampo, mangayo gitag panalangin sa Ginoo. Pero ang requirement di ay para munindot gyud ang atong kinabuhi, kana gyung mahadlokon tas Ginoo. Okay, lingay mong tupad. Inakin sa imong gikahadlokan ang Ginoo o ang yawa. Daghan kay nato hadlok og yawa. Pero di mahadlok og Ginoo. Muna yano-yanohon lang nato supak ang Ginoo, yano-yanohon lang nato og violate ang iyang mga sugo. Ngano man, tungod kay magsalig maguta, buutan bitaw ng Ginoo. Kamo kisa may inyong kahadlukan kanang buutan nga tao o kanang buangon? Karong bag-o na mga report na ganito'y sa to 17 anyos ba to nga babae girip, gipatay. Diha patoy foreman nagihapsan sa tubo ang nabuak in town. Kasugat kag mga taong ingon ani hadlok kay mo na ingon naiyawa. Hadlok tas yawa. Pero may gani Ginoo sa okay ra nang Ginoo kay buutan man na. Di ba? Pero di ta mo kumpiyansa ngano man kay ang kabuutan dahil sa Ginoo nya og atong abusaran kita mo'y mahimong alaot. Matod pa niya diri sa Ebanghelyo, ang magpataas sa iyang kaugalingon, pasabot dili mo tuo, dili mo sunod, ipaubos. Nya kanang nagpaubos iyang kaugalingon, pasabot
mutuman gyud sa Ginoo, musunod gyud niya, ipataas. Mo na siya. Mo na sa unang pagbasa si Ruth kadtong umagad ni Naomi, mapaubsanon kay siya ngaming alagad sa iyang ugangan. Tagsara kayo ning umagad nga moalagad og ugangan eh. No? Di kay na pirmi kay kanay siguro mga ugangan kuno, wa man koy ugangan, mga buangon sa nakasagaran, kontrahon sa na nilang ilang umagad. Mo na ilang mga ingon-ingon ba. Pero si Ruth, gibiyaan gud niya ang iyang katawhan, gibiyaan niya ang iyang nasod aron lang gyud mukuyog sa iyang ugangan ug magpakamatay uban sa iyang ugangan. Pobre ang iyang ugangan nga si Naomi, maotong namuo si Ruth nang hagdaw ra gani, dili gyud siya mangangani, manghagdaw lang siya para doon na sila'y makaon. Kakuan mo anang puong manghagdaw? Kinsay nakahibaw ana unsay kahulugan anang manghagdaw ta sa kamot. Daghan kay wakiba mo sa nahagdaw. Kami kay baw sad mi ana kay nama mi mga uma, na sad mi mangga. Kanang manghagdaw kana bang imong kuhaon kadtong mga sobra na hibilin sa nag-ani sa uma or nag-anis mangga. Ana naagani sobra kay paspas man to sila mag-ani. Ang sobra ato mo na atong panguhaon o katong nangahog parihar sa nagkanabang mamunit o kupras diha sa daan nya tigom-tigomon nya ipatimbang sad mo na nang hagdaw kuan gyud ultimo gyud kayo. Pero si Ruth ang iyang kasing-kasing mahadlokon sa Ginoo nga gisimba ni Naomi. Mautong nakit-an si Ruth sa igagaw sa bana ni Naomi nga si Boaz nga dato kayo niya doon na sa siya'y uba. Tungod sa iyang nahibawan unsa kadako sa gugma nga gihatag ni Naomi o ni Ruth ngadto sa iyang murag bayaw sa pag-agawan, iyang gipangasawa si Ruth. Murabag nahimo si Ruth og from the rag to riches. Murabag mga babae ba nga guwapa pero porti pobriha niya gipangasawag dato ni kalit og karayna ana. Pero ang kinabuhi ni Ruth, kinabuhi gyud pagpaubos ug unsa may gibuhat, dili lang si Boaz ang naibog ni Ruth, hasta ang Ginoo naibog ni Ruth. Gitagaan siyag anak nga ginganlag ubid nga nahimong apuhan ni Hari David. Pasabot giisa ang ngalan ni Ruth ba mo na i-mention gina siya sa genealogy ni Jesus. I-mention na si Ruth kay bisag di siya Israelita nya di man gina i-mention ang babae, gi-mention siya tungod sa iyang grabing pagpaubos o pag-alagad sa katawhan nga dili iyang kaliwat. Lingiyay mong tupad. Inamusugot ka mahimong sulugoon sa mga drug addict. Tingnan ka no? Oh, nawa, di ba? Way nilingi. Oh, mao na isakto. Pagpaubos, matod pa ni Kristo, alagari gyud ang tanan. Kung gusto kang mahimong taas sa tanan, mas himo jud kang sulugoon sa tanan. Mo nang gisaway ni Kristo, pero bisan o todo iyang gidaig, pero iya sang gisaway ang mga kanini ang magtutudlo sa balaod, ang mga Israelita, ang mga Pariseo. Ngano man gitagaan sila authority sa Ginoo nga mahimong mga pari, mahimong mga magtutudlo sa balaod. Ingos Kristo sunda sila kay authority na nila. Sama sa namo ba mga pari, authority na namo nga magmisa, magwali. Pero ang responsibility in handling the authority maogyoy mo matter. Kana bang unsa ka responsable nga magda sa imong authority? Pras nako pari ko,
nya wa ko di irresponsable kay ko sa kong pagkapari. Matod pas Ginoo, sundala na iyang gisulti, ayaw lang na sundang iyang gibuhat. Nya sa inyong tanaw, ganahan mong musunod sa akong gibuhat o dili? Bantay mo ha. Nya kaya nga akong gibuhat kada semana mo palit mangyud kog slot. Kada gina semana labing minus gina kung ang slot gani tag 500 labing minus na po og tag 1,000 ang slot labing minus na po gyapon akong paliton kada semana out of my stipend. Mosunod mo ana dili? So kung nag-ingon audition na madaw, mahurot itong kwarta. Dili na lang, ay na lang ang kantidad siguro, kay basig dako-dako sa ning akong dupa-dupa. Ang ako lang, palit ba mong slot? Tag 100 raman ning atong slot. Kaning Holy Pads, Holiness, Peace, and Divine Salvation. Para man ni sa atong National Retreat for Clergy or for Priests. Mga 3,000 guni kapari ang atong suportahan ani. Pila na may atong halin as of yesterday. Gamay pa biya tag halin mga igsoon na maligya ta og 10,000 ka Holy Pads tag 100 pesos per slot. As of yesterday, niabot ng atong halin og 3,154 ka slots. Atong pakpakan ang namalit ni may nakaayo ni nindot kaayo ni unya naa masad tay gitawag og 10 slot challenge hangtod karong September 5 kay mao man ay ika 10 years nato isi parokya karong September 5 now nang naa sa tay 10 slot challenge tag 1,000 ang kantidad bali mo palit kag napo ka Holy Pads. So as of yesterday, ang ato sang naihap nga naka-appeal na sa atong 10 slot challenge, niabot na sa 102 kabuok. Pakpakan sa nato ang ni-appeal sa challenge. Namang gani niingon sa sekretary nato ba? Siya pila ganito ng slot, ingon kanang tag 100. Siya unsa to ng challenge ni Father? Ingon 10 slot challenge. Pila man na? Ingon 1,000. Siya palit kog balig 20 ba? So up o pila man na? 20,000 pwede sa 2,000. Galibog ng atong sekretary si Remy. Siya pila ka ni Father 20 o 20,000 o 2,000. Mo to iyang i-claim dito. Sus, ang ipalit gid ay 20,000. Pakpakan na to. So, 20 ka 10 slot challenge. Kining mga tawhana nga kusog kayong mamalit, mao ni ang nagtuman sa sugo sa Ginoo. Mao ni sila ang mga mahadlokon sa Ginoo. Pero kanang mga tao nga magpataas ba? Kanang mga taong garbuhon, pirmi nang muangkon nga ako ni nga nung ihatag ko man nga ako man ni mao man dayo ilang rason hatag mo ana mga pari ka mga dato ana nila mo na itong kwintahon pero matod pa ni Kristo ayaw na pagkwinta og unsa sila pagpakasulugoon sa tanan kana mo matter dili ang pagsigi natog analyze pagsigi natog kumparar. Pero ang duyas ang giingon sa mga arang-arangan katong naay mga patawag natog taas-taas nga estados katilingban gihagit sad ni Kristo nga niingon kinahanglang magpaubos mo og magpakasulugoon sa tanan. Desisyon na sa dias-taas magpakasulugoon ba? Ako naningkamot kong mahimong sulugoon ninyo dinhi. Mao nang sige jud kog hatag og opportunity nga makatabang mo sa atong parokya kay that is my role nga mahimo kong sulugoon sa atong parokya. Hasta gani kanang moingon ko ninyo suportahi ang atong Paris Caritas, ang atong mga charitable
work din his parokya. Kay kaluoy sa Ginoo nag-anam gyud kadaghan ang magsigig pangayo nganhi nato. Mura na ta dinig DSWD sa San Vicente Liloan, ang mga nasunugan, ang mga nabahaan, ang mga eskwela nga wa na ikapalit, hasta pa nang mopalit og gatas, diaper, hasta pa pagpaprenatal. Sila'y nagtinukhangay, kita'y mobayad sa prenatal. Ang mga namatay, ang mga na-ospital, ang mga lungon, ang mga bayranan, anhi nato. Ang mga nangaguba, nga mga atop, kita'y pabayron, ana. Hasta pang ilang mga anak nga nangabangga sa motor, ana, kita pa'y makabayad, sila'y nagbangga, kita'y mobayad, ana. Pastilan yun, murabag, makaingon ta, saon masag yun. Nya, magtumans gusto, mga anak, wasad kayo mamonitor, tuwa, nitukhang sa duglaing babay, nang anak, way mga trabaho, ang ginikanan, anhi mangayo na tug para bayad. Kaingon lagi ko nako, mas maayo patingali, mutukhang na lang sa ta para doon natin ito. Klarong bayranan, yung sa Ginoo, ayaw anak, padre. Mura man sa kamaikog sa madre nga buutan, magkaya na mga madre, pag binuutan sa diha. Mao na nga, kanaganing ako din gisulti tungod kay kanimanggong mga taong mahadlokon sa Ginoo, ang sentro nila mao ang katilingban nga magdala sa kaluwasan. Dili ang katilingban nga magdala lang sa atong kalaglagan. Kana bang kalibutanon ba? Nindot gyud ang atong himuon kana gyung makapalangit. O kining atong mga proyekto dinhi sa atong simbahan mo involve magini kwarta, gagmay ug dagko. Pero nganong makapalangit man ang kwarta kung atong gamiton sa simbahan tungod kay ang mga facilities, ang mga activities nga atong pagahimuon dinhi sa simbahan muhatag ban og kahigayunan aron molambo ang atong pagtuo ug ang atong pagsunod sa Ginoo. Labi na gining paggamit sa kwarta alang sa mga tumong o katuyuan nga Diosnon. Dili lang kanang pagsigig pa colors buhok, nindot man sa nausahay kay makapagwapam na ninyo, makapagwapo. Dili lang kanang pagsigig tukod ang mga balay, unya linogon rasad, mga hugno lang dayon. Na karon na gasunod-sunod nga mga linog tuas Mindanao. Basig padong na sana saka nga ni kaysa nagtong niagi mga tuig dito man sa Luzon. Nya karon ni anas Mindanao. Way siguro karong taod-taod anhin na dinhi sa inyong tupad. Bitaw. Nga naman exempted ta? Di ta exempted katong hitabos Bohol dinhi sa ato. Di dito mo balik. Balik oy. Nya sige tang tukod anang balay, purti na ginatong dawua, purti na ginatong igihanas atong mga yuta sa atong mga kural diha. Nya iniglinog di ay biyaan ra na nato. Way siguro kana pay mupatay nato kay datugan ta ng maong mga buildings. Mas may pag magtukod tag mga buildings nga iya sa simbahan, iya sa katilingban sa simbahan. Kay kung simbakog maglinog, inigkahugno ana ang atong grasya, dili mahugno. Ang atong record nga doon natay balay dito sa langit, nga doon natay treasures dito sa langit, dili mahugno. Matud pang Kristo, pagtigo mong bahandi dito sa langit kay way anay, way kawatan, awa say linog, way baha nga makadaot niini. Amo na mga banlas man ta dinhi, mga lubong man ta siyota, madatugan man ta ning atong ipanghimong mga buildings, basta ang katuyuan para sa simbahan, para sa kaluwasan, nindot ginag-epekto. Sige, lingi ay mong tupad, katapusan na lang lingi. Ing na ugma mamalit na gitag slots. Na ha? Ugma ayaw sa karon kay wa pa kay kwarta. Pwede sa unya. Palit na mong slots para sa Ginoo. Og nindot kay epekto. Na ini-share nako sa pader palihog og share ani. Misaad gyud ko nga mopalit ko 50 ka slots para aning imong sa tong katong gauna nato ba. Hangtod kani ko nung holy pads pero giabot gyud kog mga krisis, giabot sa kog
kadanghag sa akong kinabuhi, gamay ra gyud ang akong napalit karon kay naaman siya suspected nga batik nga sitwasyon sa iyang lawa, sa iyang kidney. Magpabayopsi siya, dako man kayo gasto. Tuam siya sa gawas nasod. Ni-apply siya charity. Mura mag-og gilangay-langay maayo. Nalangay sa ang pagbayopsi niya. Sus karon kay nagampo na siya sa Ginoo. Lord, ika na lang gyud magbuot. Ani, pero pasayloa lang gyud ko sa akong wa ko kapalit og slots nga daghan ako ra bagitong gisaad nimo. Ana siya. Sus niabot ang iyang kaning niabang result sa iyang gi-applyan nga charity sa ilang gobyerno didto, more than sa iyang gi-expect. Na karon gi-schedule na siya for biopsy. Ana. Nya nangumpisal kuno siyang daan. Ngumpisal na siya. Iya man sad kuno gisulti gid ang tanan niyang sala. Pero pag abot kuno atong iyang sala kuno nga nakras kuno siya pare. Wa kuno niya gisultis pare. Isa pa der nakasaha ko ato nako invalid tong imong kumpisal. Nganong wa man to nimo gisulti. Ana. Insya wala man sa tumadayon ako kana wa ra toy sa kay wa man ka madayon. Insya unya ako tong dayon no nako makasa kagyud ana. Nako ikaw ha buangon gyud ka gitagaan na ka gracias Ginoo imo pag yung iamong ang pari may lang tatog ako lang tato pero og lain sa tong pari. Di sad ay lang sad na. Ang point lang ba na ginang Ginoo ang grasya niya mohatag gina siya bisan pag makasasala ta, bisan pag magka-failure ta kana bang magka ditsilitsi ang atong kinabuhi, basta mo balik lang tag-ampo niya, magpaubos lang ta niya. Mo nang moingon gyud ang atong salmo, tan-awa giun sa pagpanalangin sa Ginoo ang mahadlokon kaniya. Dili pasabot na wa tay sa ang pasabot ani kung makasata bunga sa atong kahadlok sa Ginoo, mangumpisal dayon, magpaubos dayon, mubalik dayon sa pagtuman sa sugo sa Ginoo. Nindog na ta.